ila papa guys kay nang layaw guys. Karon pa ko naka-vlog guys kay taas kayong bakasyon sa among pamilya guys. Guys, ubat guys. Guys, papa ko kahubog sinina guys. Gumingon ako diri guys. Tara guys, abto ta sa akong papa guys kay nang laya. Wow! Guys, niluman guys. Nah, guys, dako kay guys. Idagko lagi yung no. Oh. Pasayan sa 2025. Ho. Ho rin kay. Ano na? Kuan uy, grasya. Rin mas daghan diri rin Ah, kuyawang papa nagmotor. Dumato ng laya. Mga gatrin Biskut ba? Biskut ka? Pagpuli na po nimo. Oh, sabot ko, pagpuli na po nimo. balik na yung uwang kadaghan diri na. Ito pa mauli ang permero di mong lakyat kan. Tulas bidang ko. Sana po si papa. Parehas para sulit lah. Sulit pa lang na press na kadagpuatanan. Galing kay Nao. Punita rin. Wah. Nawa na ni akong tingog. puro bagay. Pero Ano ba? Wala na. Puro rabledi ay. Apa sana? Ano ka boss? baking na siya kay daghan na iya limang kana grabing sudano kapag yun siya glambay kuya Lambay 350 kilo. alay grabe na mo ni nakamilot dire trabahoan kada sudan Tambay.